Samuel 5. Human mailog sa mga Filistihanon ang sulanan sa kasabutan sa Dios, gidala nila gikan sa Ebenezer ngadto sa Asdod. Unya ila kining gidala ngadto sa templo sa ilang Dios nga si Dagon, ug ilang gibutang tupad ni Dagon. Pagmata sa katawhan sa Asdod, sayo sa pagkasunod adlaw nakita nila si Dagon nga nakulob na didto sa yuta at tubangan sa sulanan sa kasabutan sa Ginoo. Busa gikuha nila si Dagon o gipahilo na pagbalik sa iyang dapit. Apan sayo sa pagkasunod adlaw si Dagon nakulob na usab sa yuta at tubangan sa sudlanan, ug ang ulo ug mga kamot ni Dagon didto na sa puntahan sa templo. Tungod niini, ang mga pari ni Dagon ug ang tanan nga mosulod sa templo ni Dagon dili motunob sa puntahan sa templo ni Dagon hangtod karon. Gikastigo sa Ginoo ang katawhan sa Asdod, lakip ang mga teritoryo niini ug iyang gihadlok ug gipaantos sila pinaagi sa mga hubag. Ug sa pagkasayod sa mga tawo sa Asdod sa nahitabo, mingon sila, ang sulanan sa kasabutan sa Dios sa Israel kinahanglan ipahilayo kay iya kitang gipaantos ingon man si Dagon nga atong Dios. Busa ilang gitigom ang tanang kadagkuan sa mga Filistihanon ug giingnan, unsay angay tang buhaton sa sulanan sa kasabutan sa Dios sa Israel? Sila mitubag, kinahanglan dadon ang sulanan ngadto sa Gat. Busa ila kining gidala didto. Apan sa didto na sa syudad sa Gat ang sulanan, gikastigo na usab sa Ginoo ang mga lumulupyo sa syudad ug nangalisang sila pag-ayo kay gisakit man niya sila, bata ug tigulang pinaagig mga hubag. Busa gihatod nila sa Ekron ang sulanan, apan sa didto na kini sa Ekron ang katawhan niini miingon, gidala nila nganhi kanato ang sulanan aron pagpatay kanato. Busa ilang gipatigom ang mga kadagkuan sa mga Filistihanon ug giingnan, ipahilayo dinhi ang sulanan ug iuli sa iyang dapit aron dili kita mga matay. Nangalisang ang tibok syudad kay gikastigo man sila pag-ayo sa Dios. Ang mga tawo nga wala mamatay gipanghubagan ug ang pagminatay sa katawhan didto sa syudad miabot sa langit.